Maayo buntag kanatong tanan. Niya nakita karon sa ikakatloan o usa nga Domingo sa ordinaryong panahon sa atong liturhikanong kalendaryo. Sa atong mga pagbasa karon makita nato nga ang Ginoo nagmahinumdom kanatong matag usa. Kitang tanan una sa atoang paningkamot sa kalibutan. Magunsa man ang paningkamot sa kalibutan kon walay apil niini ang Dios. Tuod makuha nato ang tanan sumala sa gibatbat sa tong santos nga ebanghelyo nga mao'y gihimo sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Sila ang matuman kay sila man ang adunay katungod sa pagtudlo kanato, kay sila man ang batid sa pulong sa Ginoo o usab ang pagpasabot sa balaod. Apan wa nila malukop ang tanan, kay dunay pahimangno ang Ginoo nga tumana ang ilang gisulti apan ayaw sunda ang ilang mga buhat. Nga naman, kay dunay panagbangi o dunay pagbansiwag, nagsiwil, nagambihas o wa gyud matukma o malinya. Ang ilang gisulti mao kini, apan ang ilang gibuhat mao kana. Diba? Bansiwag, wa mutuman sa ato pa wa magkatakdo. Usahay ra ba ang pag-asa ingana ang mahitabo? Nisod na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Padong nangantos Visayas. Uy, taod-taod. Doon naman sa Luzon. Nanay panagna o bana-bana sa panahon. Nagkarong si manahuna, tulo ka adlaw sukad karon. Dili giyod angay moadtog dagat. Kay dagko ang balod. Makalunod. Kami sa town. Schedule unta namo pagadtos kamotes, among gi-cancel mga pare. Pagabot gyud adlaw nga maunay ihapak sa maong bagyo nga moabot, hibong mi linaw man panahon, init man kaayo. Niingon man ang radyo nga magbagyo gyud kay ingon pas pag-asa. Di lang gyud ta manabok kay magbagyo man. Sus karon nahapon na lang wa gyoy bagyong niabot. Nag-ampo na ko, hoy bagyo, asa man ka wa man jud ka moabot. Ni gabi na lang, pagka alas 5 kadlawon, mihapak ang kusog kayong hangin ug uwan. Iyahay dayon mig adtos GC. Ingon dayon, saman, mudayon ta dili, bagyo naman Pagkawagi ayaw. Nagbansiwag, nagsiwil, nagambihas, o dili mao. Mangutana ta, mao ba kani ang atong paningkamutan sa kalibutan? Usa kini ka pangutana nga tagaan nato og pagtan-aw sa ato ang kaugalingon. Kay mag-unsa man lagi ang tanan sa atong paningkamot dinhi sa kalibutan, apan nagsiwil kita sa mata sa Dios. Maot ka na. Ikaduhang punto. Gipasabot usab sa atong santos nga ebanghelyo karon nga ang matag usa kanato adunay katakos nga mosunod sa gitudlo sa atong mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nganong mahinungdanon man nga adunay motudlo kanato, tanawa ragod tong tagaan og pagtagad ang usa ka bata nga na-spoiled sa usa ka ginikanan. Kanang gitawag nila spoiled brat. Usa ka bata nga abusador, way kapadulngan og walay kapaingnan, kay napuno man ang iyang huna-huna nga iya ra. Tanawa ragod og unsay mahitabo sa tao nga dili magpagiya, kay siya ragyod ang giya sa iyang kaugalingon, padulong sa dili mao. Ngano man, tungod kay kitang tanan, ang matag usa kanato manginahanglan og kauban
sama sa usa ka sakayan nga dili kana siya makaabot ngadto sa iyang destination kun wala ang iyang timon. Ha? Ang iyang timon nga maoy maghatag og giya nato padulong ngadto sa atong padulngan. Sa ato pa ang atong kaugalingon mao na kini. Unsay kuwang ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nganong manginahanglan man kita Ginoo sa atong kinabuhi aron adunay mo kontrol unta nato? Kana bang mo disiplina nato? Ingon pa ni Santo Tomas sa Aquinas, God satisfies. God alone satisfies. Oh? Nga din sa atong kaugalingon, kung ikaw plus Ginoo, success ang atong kapadulungan. Tanawa ragod ang tao, wa siya'y kahibalo sa tanan. Nilabay lamang siya diya sa bangketa, o niya nakakita siya na ay naghimo og coconut candy o gitawag natong latik. Ningon dahil siya, lami na da, maghimo sad ko ana. Lakaw dayon siya, pauli sa ilaha. Nagkuha din siya tubig, gibutangan niya asukar, o niya gibutangan siya niya og kanini ang limon, o niya iya dayon gipa laputay og maayo, niya aron mo laputay gibutangan niya harina. Oh. Kay mao may nakita niya ngadto sa bangkita nga nangutana siya unsa toy giluto, latik ang kolor og ang mixture mao ray ang gisunod. Pangutana siya karon nga niadto sa ilang balay naghimo og latik. Latik makato dili harina man kaha, gibutangan lag asukal, gibutangan tubig aron mo laputay, atikoy ang tawagana. Dili latik. Sa ato pa ang matag usa kanato manginahanglan gyud og giya aron ta matudloan. Sa ato pa ang Ginoo mutudlo kanato. Letter B, ang Ginoo mopahimangno nato. Kanining kalibutana tuod buhi ta apan wa magpasabot nga sa imong pagkabuhi sa kalibutan ikaw magpaturagas ay maot ka na kung ang imong kaugalingon puno lamang sa pagpatuyang. Mas maayo di ay nga anaa ang pangandoy, anaa usab ang pagtuman. Kay kung suy lamang ta og pangandoy, asa man kana padulong. Mao nga ang ebanghelyo nagpahimangno kanato karon. Nga niining kalibutana bawal sa atong kaugalingon nga mailhan lamang sa tao sumala sa atoa mismo nga gisulob. Unsay nahitabo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo? Ganahan sila nga magbugtos og daghan kayong balaod, ibutang pa din sa ilang ulo ang phylacteries pagmatuod nga sila masulundon sa Ginoo. Asa naman kutob ang ilang pagsunod sa Ginoo? Kutobra sa ilang pagbaligtos nitong balaod, kutobra sa pagbutang diha sa ilang mga agtang ug pagyango-yango ngadto sa ilang simbahan. Apan walay kamatinud-anon. Nga sa ato pa, kung ang tao imong pabayan sa iyang kaugalingon, muhimo ra sa unsay iyang nakita, apan dili gayud mamahimong seryoso niini, mahitungod sa pagsunod. Sa ato pa, sunod-sunuran lang ta. Ug mao kana ang mahitabo sa tao nga walay giya sa Dios. Ikatulo, gipasabot sa tong santos nga ebanghelyo nga ayaw kamo pagtawag og amahan kay usara ang inyong amahan didto sa langit. Ayaw kamo pagtawag og magtutudlo kay usara ang inyong magtutudlo
ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ayaw kamo pagdawag og pangulo, kay usara ang inyong pangulo didto sa langit. Kung ato ning sundon, gubot ang tanan. Way magtutudlo, walay pangulo, o walay amahan. Gubot ta. Gipasabot sa tong santos nga ebanghelyo, gisulti kini sa tong Ginoo tungod sa mga binuhatan sa mga Pariseo o sa mga magtutudlo sa balaod. Nganuman, sa ako nang giingon pa sa unahan, mubalik ta tungod sa dili maayo nila nga pagpadayag sa ilang mga ginbuhaton o pangatungdanan. Mao nga ang Ginoo nagpahimangno kanato karon nga dili ta mangandoy nga mukuha nining mga titulo sa kalibutan, apan dili ta kahibalo nga muhimo niini. Naabi tay gibutang sa Facebook karon, pahimangno semicolon mingon dayon. Unya gipili naman ka, barangay konsehal na ka, barangay kapitan na ka, iski chairman na ka ha, nidaog na ka. Base o niya inigsugod sa sesyon, magsige lang kag panghuyab, o di ka kahibaw mo da, tanawon lagi nato ni, dili ka na pahimangno sa inyong gipili nga kapitan, sa inyong gipili nga barangay konsehal, o sa inyong gipili nga iski chairman. Asa man na pahimangno? Ikaw nga nakadawat og sobre wa og tuo. Ha? Mauna pahimangno na ninyo. Kumingon, buha nga oy, nganong gipili man tunako siya nga muryo-muryo ramang iya di man kahibalo. Umaw ka na. Inyo ka na. Risgo apan kinahanglan nga tagaan og pagtagad. Og ikaw nga gipili, yaw diha nga ikaw gipili, magsalig ka mo yung ila kong gipili, bahalag di ko kahibaw, pero ila man kong gipili, magbinayabas lang tani, kanawara. So kana, pahimangno, usad kana, kanatong tanan. Nga atong buhaton, ang gisugo kanato sa Dios, og dili nato kini biyaan. Atong tagaan og dugang gibugaton ang gisugo sa Dios nga diin maoy atong tahas aron adunay kausaban ang atong katilingban. Kay kon ang matagos sa kanato magpabaya mala sa gihatag kanatong nga katakos og kaayo, nan asa man kita padulong. Ang tao nga dili kahibaw mo tan-aw sa iyang kaugalingon o sa iyang isig ka tao walay kapaingnan. Busa mangayo ka sa grasya sa Dios nga unta kitang tanan kahibalo nga mopuyo niini aron sa ingon ang matag usa kanato aduna gayoy kapaingnan. Amen.